back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Good evening, Padre Timoteo Salvador. Buenas noches, usted. How are you? Ayon lang tiwas sa Gabriel Gate sa imong kumbento, Padre. Kuyog namong malinawon, aron dili temprano ang imong kamatayon. ¿Qué? Ki? O sige. Kibot ako, pariya ka? Ikaw! Drive ang iyang jeep. Dila ko sa Maynila. Dali, di pagkot ng iro. Listen to me, son. Listen to me. Hilong! If you're going to kill me right here, right now. Isu ka, ha? Oh, my lord. 50 ka buok na dakpan ng aktivista? Yes, Colonel. Ha? 50 gid ka buok. Huwag yung kumalipay, Captain. Pagkauho ka man ako. Sa report na itong Mary. Hyman. Naara sa left side ni mo, Colonel. Panuway. Ikyas na sab. Nakaikyas na sab ang numero 1 sa akong listahan. Pagkauwaw lang muna ako, Captain. Naklaro ba di mo? Nagpakauwaw mo na ako! Nasab! Nagkaikyas na sab ang komunistang dako! Lamiyagid ninyo, oy! Ha? Sir, no. Sino? Oh, Sino ka? Ha? Ha? Lamiyan ninyong pamat yun, oy! Ha? Patay na ko ini. Tiger! Sir. Ang radyo ni mo, sir. May nanawag, sir. Tiger! Tiger, this is Flash! Haskang surtiha gini mo, Kapten Tanga. Bawa dia! Plus, Diyan ang Mexican, sir. konfirmado gyud. Konfirmado sa nanawag kanina signal, sir. Naan ako. Oh. Nagpitok-pitok man ang mata ni mo, Kapten. Bitukon ka. Lipiyo dia! Tayo paglabay, Master. May gini kinikupo rin ko. Krapiha gining kirnila. Pinapundak pa kayo. Hangyawa. Sir. Oy. Wa na itatsa, sir. Witik rin na tilawanan ng pariya. Giwiktan ko lang na siya. Limpyo nagnaong. Para nimo ng dagwaya. Tanawan dagway. Sir. Murag artista sa. Guwapo. Guwapo. Gwapo bitaw. Dira ang tanang files ani pariya, sir. Nanakuha ni. So, tinuod gyud nga sakop ning paria sa underground nga kalihukan sa Partido Komunista sa Pilipinas.
Father Timoteo Salvador. Nahog ka na gyud sa maayo ug mapinanggaong mga kamot. Mexican ka maday ko no. Yes. And Ang mga pari maayo ko nung mukanta ug dili yabag mukanta. Kanta ko no Tim. Kanang lami gyud kay pagkakanta. Kanta. okay. Mukanta ko. Good. Yawat na lang magkamaton ka mo sa inyong mga yawan ong binuhatan. Yawas ra. Tantom ergo sa Buang! Buang! Initi. Di na maong kanta ha? Ang buot na kong ipasabot kanahala ka, ikanta nimo kung kinsay imong mga kauban sa underground nga kalihukan, kinsay imong mga kauban ug hain man karon si Mary de Castro. Hain karon magtago si Mary de Castro. Ha? Hain! Templado na ni kape, sir. Ambe, Ako lang mo pagkanta niya, sir. Duyugan ako violin. ayaw panghilabot loy. Pangunayan ako ni. Mukanta lagi ni ron. Di man ko na matubagod. Di ka matukan. Asa kadili. Kape, padre. Init pa oh. Kape oh. Kape, di ka? Dili ka ha? Loy! Sir, Ibangad ninyo ang iyang naong, bi ka nang mahangad sab ang iyang ilong. Dali mo! Pugong mo ha! Ingon ni sir? Kada! Pugong na! Pugong mo! Ingon ni sir! Ipataas pa. Ipataas. Kana. Steady ha! Steady! Puso kang paria ka ha? Di ka ginutugan ha? Ha? How can you flock your people, father, kung garboso ka kaayo, ha? Hindi ka magkahamuhigop aning kape. Higusa na lang ni kay anin ako ibo-bo sa lungag sa imong ilong. Ha? Kala! Sige! Sige! Misyagit ang makaluluing pare, apan wa gid kinibutugan kun hain si Mary. Hain karon dangop si Mary de Castro. Apan wa gyapon tubag ang pare sa gipangutana ni Colonel Ronald Joaquin. Nigamit na ang Colonel sa iyang mga kamot. Tubo naman lagi na, sir. Ha? Tubo bitaw. Ha? Paminawa ra gud ni padre ni Rao. Paminawa ha oh. Sagting kay paminaw no. Bantay ha. Kiyay. Sakit kayo no. Sakit kayo gibunalan ako og putaw ang imong kamot no. Be, kini sa gapikas imong kamot be kini. My dear good, ha? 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 Kasi imong dear good, si Mao Zedong, Karl Marx, si Nikolai Lenin, ha? Kini ay, kini ba? Please! Stop it! Please! Stop it! Oh, mercy! Mutok anak ko! Kung sa ganitong konsumatong exploit, Sipin last word na, sir. Ikaw nung pong sa 7 palabras. Oo. Nagka-sponsor ko na ka dito sa radyo. Hain si Mary de Castro! Maura ba ka na imong dadon? O, ma. Kun mo hilak lang Mayolanda. Apan ayaw palabi, ma. Hinumdumi ang akong amahan nga mutulo na katuig kapin ang milapay sa iyang pagkahanaw. Kay gidagit sa mga militar. Ug hangtod karon.
Wa, yun na mahibaw ikon hain siya. Pisa na lang unta ang patay niyang lawas. Hey, Mary, mga sudaw mi. Pwede ano yung mamahaw sa inyo? Mga militar. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!